Hello beautiful people! Welcome to this video. Paghuman sa YLTS ako mga pagumangkon, ako silang giatangan kay ako silang hatagan og reward sa ilang pag-attend sa maong YLTS. Padulong na ni og uli. Ako nang gidala ako mga pagumangkon. Ay, magpalibre na ako. Hello! Magpalibre sila pa niya. Mag-Jollibee. Guys, Magpalibre ako na lang. Cansino challenge sa mga orderon kay fried chicken, sundae, Uy, naisakyan na. McFlow, Hari! fries, o mango peach pie. Kana Yay. guys sa tanawa guys, kung wala ginaunya guys. Failed. Mao ba? Ay, yeah, si So- Hari kay wa man ni apilo koan. So, Natulog man. Pag Natulog man. natugtad ko kay pag ikatulong nga lecture kay labad ako mo. wala ends kabalo guys, sinabot ko last lecture. Hala. Guys, padulo ni sa Jollibee. Kay magpa. Hi guys, can you see me? Flashlight ba? Yan na. Hindi lagi na makita. Ay, Oh, hindi lagi na makita. Hi, Flashlight lagi na. dili lagi mag-flashlight lagi. ay, gawas. Hi guys, welcome back. Hi guys, welcome back to our channel. And for today's video, manami sa fan guys, royalties na pa and Carol guys. At kumi sa TV. Pero ang nakita na mo guys is McDonald's. Kita niyo ba? McDonald's. Ambot mo, makita ninyo McDonald's. Basta McDonald's. Di ba kung kulit din no? Dili. Guys, na yung McDonald's. Sorry guys, ito mo kita sa McDonald's. Wait lang, padong na ang sila. Guys. Oh, pak. Oh, di ba? Oh. Awal guys, nakita mi og Jollibee, nakita na mo kay McDoy. McDonald's. Pero gipalaki mi sa Jollibee. So, Jollibee ta mga on guys. After oh, nice na daw kayo guys. Oh, yan. Kasi siya guys, kaya dili pa ni Juan. Downgrade pa kayo ng pagka. Nice. Kita mo na mga lights guys. Yeah, likod na guys. Kaya Juan na siya dagat. Pero di mga klaro kayo. Gabiling mga guys ba? Oh, diba? Nice kayo lights na pa. Night shirt. Yo, Port Danau. Dandara, Jollibee. Here we go, Jollibee. Then guys, nanami sa Jollibee. Ikaw siguro ito na. Nanami sa Jollibee. Ay, sorry kuya. Wala sa pagsakunan. Oh, bye-bye kuya. Ay, close na. Close no? Kung sa may magbuntagay na rin. Magbuntagay itong McDonald's dito ya. Ano ta McDonald's? Malakaw na ba? Maglakaw na lang. So guys, Na nag-close naman yun. sa news, close ng Jollibee. Wala tay Jollibee for today's video. Ana si Lord nga. Ang Jollibee. Ana si Lord guys nga. Mga anak ko, char. Motor na to bago guys. Ay, tawag doon. Dili sakyanan. Oh guys, nice kayo ang palibot. O, diba? And I'm with Ay, Harvey. sakyanan. Tadaplin dyan. Tadaplin dyan. Unfortunately guys, Hari. dili makita ang Hari. likod. Kay! Ano uy? Gay kay Kulo si Harry Kay guys. si Mami do. Isa ni. Actually, I feel Ano? like support sa ni Apil. And then here guys, kay church, kita man ang church. Wow ka ba unsingan sa church? Basta church na siya guys. Tapos, atong pangatanon sila siya. Nag-close. So, nag-close man ang Jollibee at tulami sa balik na sa McDo. Makto. Oh no. Nay doggy! My doggy. Hi doggy, can you see guys? Cute and doggy. Ay, guys. Tanaw na to guys, Happy na kunabay. sad ko. Yay! Kunabay nga ang paan. Ay, wait lang. Hani guys, kay mo ni siya ang port sa Danau. Guys, kita mo. Di siya maklaro pero mo ni siya ang port sa Danau. And then mo ni yung gingan ninyo guys, water. Charan! Chuy kayo! Wow, kanay sa tubig. Makita ninyo? Dili. Mata naman. Dili,
vlog TikTok. Wow! Ngit-ngit kayo dagat. Guys, Mingaw kay dagat. dagat na siya guys, pero ngit-ngit ko. Me. Oh. Pila. Yeah. Kita niyo guys. Oh, that's the dagat. Yeah, si Hari po di akan. Idol. Ihadto lang idol. Dugo anak papadul. So siya adra guys, agi gutom na siya guys. Pero tanaw sa yung dagat guys, odra. Oh, colorful. Wow. Oh, dili. So guys, Tinahan din. Basta sige ato na ako dito. So guys, awa guys. Ang dagat colorful. Like colorful sa light. Kibaw ka, mangita ni kali ano? Iswag dito me. Good nice. Mangita ni pagkaon. Kay wala at sarado Nama naman. ako may videographer. Oh, Ato di layo dit. Pasupiyas ako. Layo gali. Salado ng Jollibee. Sarado ng Jollibee. So, mangita ni pagkaon dito sa McDonald's. Okay. Nice yung guys ang dagat do guys. If ever guys feel lonely mo guys. Magkakaw na lang ni kay doon na daw ang McDonald's. So if ever guys lonely mo guys, pumino lang mo sa Dala, sige, ikaw na. Nasuko siya kay gutom na. Tana. Dali lang ka na. Video. Ano ba yan? So guys, nakita ni mo ang mga barkada na Ayo kay bawal din mo sa video. kira lang. Doggy. Ado. Bawal kay. Kahit ang kaliyo ha, birako na. Nabirako na pinuli. Ako makauban, ipang gutom na. Hi guys, padong na ta sa McDonald's guys. Paano lang guys, Ngit-ngit. mga 25 ka tumbling abot na ta guys. Okay. Oh, Ayun. Si mami mo gunit guys, baka bantay. Kabantay, ka-vlog ko. Kaya kabantay mo ni mami mag-vlog guys. Ano siya vlog guys eh. Ano siya mag-vlog guys. Ano siya mag-vlog. Mami, can you? Ana vlog dili ana rana. okay. Guys. So man eh. Makita. Fun guys. Nice kaya guys. Ang Christmas tree sa ano? Danaw. Christmas tree. Kaya lagi tinatahos. Ikat na lang na mami kaya picture ko. So guys, after na to mga on sa McDonald's, kinsa na magto para palitan ng balon nga magsiga-siga, di ba? Then, halika good me no. Kita mo na guys, mo na ang Christmas tree. Mo na si mami guys, nga tumana. Ito dito. Pero sakto man guys, basta na mo sa daan guys. Ayun mo pag video guys kay basig makuhaan guys. Pero Nagbantay ni. I'm strong. Empowered woman, char. Hello guys, na ang McDonald's. Wait lang. 1, 2, 3. Hindi na ko eh. Wala. Okay, 1, 2, 3. Na namin sa McDonald's. Wala pa dira sa kusina. Okay, ito dito. Subay. Yan. Kaya wanta mo subay guys. Basig dito sa McDonald's makasud guys. Tignan ito masakyan. This ramong lang. Gutom na siya o. Usa. Nagpunlaw. Danao City. The city of Dan and Now. Okay, wala. So guys, palabang namin guys. At least, nanagid mi sa McDonald's. Ay! Yay! Dili klase sa McDonald's. Yan, McDonald's. We're here na. Okay. Puso na nato na. 1, 2, 3. Go.